Okay ra ninyo pamatyon ang tanan ninyo mga anak nga 2 ka tuig? Okay, dili? Kanang moingong dili, namiligro sa impierno. Ni okay man ganing Ginoo? Ang Ginoo ba ni okay? Kay ba ba yung Ginoo ato nga pamatyo ni Herodes? Pwede ra man gito niyag babagan sa iyang gahom. Ah, niingon ko diri atong salmo, ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam. So ang gusto des Ginoo, ang atong kalag mao'y makalingkawas, dili ang atong lawas. Nya moingon ta, unya kadto si Jesus, nganong gipalingkawas man lagi to, wa man lagi ipapatay? Duna pa may misyon nga way tao nga makahimo, ang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa iyang pulong ug sa iyang kinabuhi isip Dios nga nagpakatao. Mao tong gilikay siya. Pero pag abot na gyud sa saktong panahon, mga 33 years old si Jesus, wa sad babagi sa Amahan ang pagpatay ni Jesus. Ningon ko si Jesus, pwede raman kog musukol, pwede raman kog mo sana mo ikyas aning maong kamatayon, pero mas musunod ko sa akong Papa. Sa may gusto siyang Papa, pagpakamatay na dong. Ana. Muna, ingon dayon mong dili, kay ang gitan-aw magud nato lawas. Lawas nato ba? Abisag karon unsa man gyud nakapaluya nato, nakapa-stress nato, ang pagbuhi, ang pag-secure, ang pagpanindot sa lawas. Gilingay mong tupad. Na kumusta man ang lawas nimo? Wa pa nay arthritis? Oh, wa pa nay kolesterol? Wa pa nay diabetes? Oh, naidaghan. Nya sige gitag inom tambal, love, tambal yun. Sigig inom, pero siging linibakay, siging away, siging dumot, siging inilugay, siging sinawayay. Di ba? Careless, careless kay ta sa atong kalag. Pero kunuhay, careful kay ta sa atong lawas. Nabali ang Ginoo, careful kay sa atong kalag, careless kay sa atong lawas. Gani si Jesus niingon man, di ba niingon si Jesus, "Ayaw mo kahadlok atong mopatay sa inyong lawas pero way mahimo sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo nga mao'y mopatay sa inyong lawas ug kalag didto sa impierno." Nya unsaon man nato aron mahadlok tas Ginoo? Unsa may pagpakita nga nahadlok tas Ginoo? Kay matod pasad sa panultihon, ang kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kaalam. The fear of God is the beginning of wisdom. Unya, kanus-a man na mahitabo? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud nga mubiya ta sa sala. Ang sala gyud mao'y atong labing importanteng bantayan nga dili makasud sa atong kalag. Nya unsaon man? Hilingi ay mong tupad. Inasigi kag likay sala. Ina kono. Nasigi kag likay. Ah, kanang wa mo lingi, mga sad-an. Klaro kay na. Wa gina mo likay. Unsaon paglikay? Matod pa diri sa unang pagbasa, kinahanglan nga dili ta magpakaaron ingnon nga wa tay sala. Muangkon ta nga mapaubsanon nga kitang tanan nakasala. Mao ginay first. Kana bitang naay magpa-counseling nako, magsigig mahay sa iyang bana, magsigig mahay sa iyang asawa, magsigig mahay sa iyang anak, magsigig mahay sa iyang ginikanan, siging mahay anang iyang mga in-laws. Nya lagot na gyud kay siya, sige gyud yaw-yaw. Giantos gini nako, pader, tungod lang gyud. among mga anak. Ang una din akong pangutana, "Kinasal mo simbahan?" Sa mao lagi na, pader, wa pa lagi mi kasal. Nako, nganong nag-antos man ka? Nganong giantos mo na nimong tawhana o kanang babayhana nga wa man diay mo'y kasal? Wa kay rason sa pag-antos niya. Wa gyud kay rason. Ngano man sala man ang inyong panagtipon, nganong antoson man na nimo aron lang gyud magpadayon ang sala? Unsa man day maayo? Antosa ang pagpakigbuwag niya. Kung di gyud ka niya pakaslan, antosa ang pagpakigbuwag niya. Kana mo'y nindot nga pag-antos. Muantos naman hinuon aron magsigi ang sala. Sakit baya sad ang pagpakigbuwag, di ba? Kaya wa na ko kay mahikap-hikap. Wa na mo gakos-gakos nimo. Wa na mo tukhang-tukhang nimo. Sakit sad usahay. Pero mas maayo pang masakitan ta aron mobiya sa sala kaysa masakitan ta nga nagpadayon sa sala. Hilom ra ba dayon? Ah, mao na. Parehaan ang asawa sa, "Pader, ang akong bana nangabit. Mangulata pag yun iniguli. Siya pa'y nakasa. Siya pag yun isog kaayo. Gamay lang sipyat, mga bata. Hapak dayon. Yaw-yaw pa, mag-wild pa sa amo. Unsa man ni, pader, oy, makigbuwag na ko ani." "Nako, kinasal mo?" Yan siya, "Oo, pader, kinasal mi. Mga 15 na katuig." "Nako, doon na jud kay rason nga dili makigbuwag." Yan siya niya, "Mamatay ko, pader." "Nako, okay ra na. Mamatay ka. Ato lang nang ilubong ang imong lawas. Pero siguro gyud ko nga ang imong kalag adto ginas langit. Antusa ng imong bana kay kinasal man mo, antusa na hangtod ka mamatay." Ah, sakto ng tambaga, dili? Gilingay mong tupad ina og ikay tambagan ni Father anak mo, sunod ka? Ingna ko no, ingna ba ingna mo, og ikay tambagan anak mo, sunod ka? O mudritso kag ingon nga animal maka ng tambaga, tiwasan manuon ta. Imbis unta to tabangan ta, tiwasan na hinuon ta. Oh, unsaon man gyud? Mao man ay kabubutos Ginoo. Kay lagi ang innocence of our souls maoy importante sa Ginoo kaysa security of our bodies. Magunsa mag ang imong lawas, healthy kaayo, pero ang imong kalag purti in taon kamang-kamang sa ka luya ug sa daghan kaayong mga sala. Oh, naidaghan nato dinhi ingon ana. Apil na ning nagwali. Dito. Nya, unsa ba itong buhaton karon? Magkontesta. Kinsay una natong mubiya og sala? Ang una, ang kuna usa nga naa kay sala. Ikaduha, salig sa pulong sa Ginoo ug sunda ang maong pulong. Ang pulong sa Ginoo maoy molimpyo nato. Kay matud pa diri sa unang pagbasa, anaay Hesus Kristo nga molimpyo kanato. Nya unsaon man ta paglimpyo ni Hesus Kristo? Pinaagis atong pagsunod sa iyang mga pulong. Kung muingon siya, "Tamparoson imong pikas aping," ipatamparos ang pikas, sunda na. Di ba? Sama ni San Jose o ni Maria, wa reklamo pag ingon sa anghel pinaagig damgo, "Jose, bangon, dad-aning bata og ang inahan ngadto sa Ehipto." Way daghang ingos Jose nga kagabii aron Lord, dili pwedeng muhayag-hayag lang usa. Blakaw na yun. Si Maria sad, wa sad moingon nga, "Uy, Jose, nag kuan na taong kus bata diri, uy. Unsa man ning imo mang mingdadon? Tinuod ka ni?" Kay bao ba kag unsa ng atong baktason gikan dinis Bethlehem ngadto sa Ehipto, kalayo ana. Kadaghan diya mga kontra nato. Kadaghan diya mga bangis nga mananap anang desierto. Nya gabii pag yun nga mo tinggawa sa mga lobo. Kamo, mga asawang ni adinhin, kalit ingon imong bana, "Tanaday, biyaan taning balay kay gipukaw kus anghel nga pabiyaan atong balay." Mosunod mo, dili? Dagko kay mog TV, daghan kay ka ditog alahas, imong balay dako kayo, kinural pa gyud. Ana, mobiya ka, dili? Uy. Tanawa. Awa, awa na mga naong nato. Ug ingnon ko ron dinhi, kalit lag text ang chancellor, "Pader, balhin na diha karong sunod semana. Kay adto ka na mo ibutang aning laing parokya." Mobalhin ko, dili? Mobalhin ko. Jesus, mobalhin gidayon ko. Nako, Monsignor, kana na kana tiwasan ni dinhing gisugda nako. Napa dihay kuwang ana mga 20 million, dapay kuwang diri mga 50 million, kana tiwasan na ninyo. To apay garing Konsolasyon ay kanang Divine Mercy nga 158 million. Kana tiwasan na ay haron mopahuway nako ug asa ko ibutang, magpuyo kong malinaw, di jud ko mawili aning parokyaha. Pero samtang ni ako dinhi, di sa gid nako ihatag ang mediocrity. I will give my best love for you. Ah, di ba? O na gabi eh, pertig yung kuana sa atong Christmas party, no? Oh, daghan kayong pwede ng mga matay. Nga naman, ihatag na to ang best. Matod pas ato diring upat man to kabuk atong kapitan diha, ang duha ka kapitan, mga komedyante man to, ingon din sila nga sige mig tabi-tabi pa di ni matop nga nang gibuhat ni Pader eh, bisan pagkapitan siya, ah, maglisod maganing mayor, kapitan na ba. Ah, gibuhat ni nato tungod dili aron pagpagarbo kung dili pagpakita sa paghigugmaay nga kining tanan nga kwarta nga misud sa atong panudlanan, ato sa ning gamiton nga matilawan sa tanan, dili lang ang pari mo'y mabulahan, kay maunay litag namong mga pari kasagaran. Litag, matod pa diri, ang akong kalag nakaligkawas sa litag sa maglanggam. Unsa may litag sa yawa namong mga pari? Ang una gyud, ang gugmas kwarta. Kana bang tan-aw namo sa kolekta, murag amo. Tan-aw namo sa mga donations, amo. Na may daghan din mo ingon, "Pader, personal na nimo." Tag 10,000, tag 1,000, tag 500, naasay usahay 100,000, "Pader, personal na nimo." Inikupot na ko ana, moingon ni Gus Ginoo, "Lord, unsaon man ni personal?" Insa na kay personal nga imo naman ang gihatag imong kaugalingon sa parokya, biyaan magito nimo imong pamilya nga duha ka buok paralyzed, biyaan magito nimo imong uyab, resign magikas imong trabaho, nya karon anay personal? Walang personalan. Mao na hatagin na nako tanan dito sa kuan, atong finance council dito sa opisina. Bisag 1 centavo wa gyud ko'y ibilin ana sa akong bulsa. Remit kina dito, hasta akong ATM, hasta akong credit card, hasta akong GCash, ilan ang gimonitor to the last centavo. Mangitaan pa kog dili mabalanse. "Pader, mura lagi guwa ni ma-print, pader. I-print ni palihog be kay di na mo mabalanse." Ah, print sa ko dito nako. Hasol biya ni ako naman unta ni ako pagikuan ko ano. Pero mao man kani, wala nang personal. Unsa man ang pulong nas Ginoo atong sundon. Ang Ginoo namoy atong paningkamutan pagsunod og diha dapita makalingkawas kita sa litag sa sala. Kamong mga asawa, ayaw na personal lang inyong bana, ihatag nas Ginoo. Kung asa na padtuon sa Ginoo, padtua. Mura bag Jose ba? Palakta. Ug mulakaw nagtungang gabi kay nikuyog sa inyong silingan, ingna, "Lord, imo sa tong gisugo." Ingong Ginoo, "Wa to nako sugua, nakuha to litag." Ingka, "Ah, ako Lord, di lang sad ko magpakuha sa litag sa sala." Mo na isa, "Unsa may akong buhaton, Lord? Mura na magkapatyuno naman ko aning animal." Ingon din, huna-hunaa nga ikay tigtangtang sa higot sa iyang pagkalitag sa sala. Unsaon man, higugmaa siya nga way kondisyon ug way limit. Ah, mo na iniguli na niya, magsige ra jud kag ingon, "Dong, nakuha ka sa litag." Siya, oh, siya, "Gusto ka tangtangan?" Ah, siya, "Ay, hilabot diha." Ah, di lang sa ka manghilabot. Nga naman, nahigog magog ka niya. Nya gusto pa man niyang magpabitay dito sa litag. Di, ayaw na lang sad. Di ba? Pero moingon siya, "Tabangi ko day, galisod gyud kog biya ni akong kabit." Ingon din, "Ah, sige, tabangan tika." Ningon man ang Ginoo, "Kung ang imong tuong kamot mo hinungdan nga makasaha ka, putla kini." "Sige dong, akong putlon imong tuong kamot kay mao man na imong ihikap-hikap sa imong kabit, ako nang putlon." Ana, mingon ka, mingon na imong bana, "Palihog day." Oh, di ba? Di ika na tighungit niya, kay di naman siya kakaon. Siya, ka. Labig na kay tanan, di ka na tighungit. Ana, sus, mutan-aw man gyapog porn, wang kamot pa mo'y gamiton. Yan, ingon sang Ginoo, "Kung ang imong mata mo'y hinungdang makasaka, lugita ka na." Ah, imo na sang lugiton iyang mata. Ana, ah, hangtod yun, nagpatabang man siya nimo. Nagpatabang man. Unya, ang pulong mas Ginoo mo itong gamiton. Ah, wa na siya mata, wa na siya kamot. Nya, naigo dayos pulong sa Ginoo, mas maayo pang musod kas langit nga way mata o way kamot kaysa kompleto kag mata, kompleto kamot, adtos impierno isugba. Manindog na ta.